Akong amigo diri oh, pareha mig sakit. Oh. Oh, may siya kay nakalakaw-lakaw na. Ako ani wa pag yun. Pila ni katuig mo? Tulo pa. Tulo. Mao pa'y pagtulo. Mo pay pagtulog yun. Atong April, Atong April. Tulo. Ako kay nagduha atong March. March. Unsa ka na hinungdan na imo ha? Na daot ko sa Jackhammer, Jackhammer. nag-treasure Treasure niya. Jackhammer imong gamit. gamit. Unya mabasa di ka. Inini tubig kong gigamit, dali pang hinaw. Bagura ko naman ang gamit sa Jackhammer. Nadadali pang hinaw niya, inini tubig. Awa magyapoy pulos. Pulos ay. Hoy pulos ang init tubig. Ako di ay. Ikaw ko mag-harvester niya. Maghugas ko init tubig. Nya dili manghaplas ba? Haplas dia ito. Migo, pasmit ako migo. Naman gyud di mo to og pasmo sa kusog. Pero tinuod gyud ang panuhot. Bahala na mo og di mo to sa panuhot. Basta ako mo tuog gyud ko og panuhot. Kung gikan ka nagpasingot, nya og basa ka og tubig, haplas na dai sunod ana. Siguro hagid makahaplas ka. Ug mao ra to. Bye-bye. Daghang salamat.